Hi guys! Good evening! Welcome back to my channel. Today is March 31, last day of the month. And for today's video day guys, nag-ready day ko ang i-content karon kay ganihang adlawan, kay gabi naman karon. Harang i-share nagang gibuhat, nag-prepare day ko medical supply sa OR sa lab. Diyan ako nag-film na kay balik-balik na siya guys. Diyan mo nang karon nakanahon ako nga mag-content ko og facts about me. Sa Bisaya pa, facts kamatuoran about methods ng kaugalingon. Kay di tanang mga viewers na kailan na nahugsikin sa ko. Mao na karon guys maghisgot ta og facts about me. So karon day guys, may istorya day ko. Og insayang tinudngan, hagang tinudngan gikan sa ngan sa amahan ug inahan. Ang ngan sa inahan Lolita, ngan sa amahan Ariston. So tagaan jo guys ug isengan kay gangan kombinasyon gikan sa parents. Mao na nga agahangan di ay Alita, kay ang gikan sa pangalan nga Ariston, tapos ang Lita gikan sang nanay Lolita. So mao na guys kamatuoran sang nay panganog disagikan. Mao ni number 1. Tapos ang number 2 ang birthday. Kay daghang mingon nga matured na kuno ko sang edad, na pay mingon nga di kuno ko ilhan sang edad nga tiguang nako. Pero okay na guys. Umintag tiguang kay pasalamat ta kaning tiguang ta. Bitaw guys ang adang birthday guys. September 23. Tiguang nako Balansyanin jo 1979. Balansya og pila na siguro hapit ako mo senior joke. Ito number 2 birthday. Number 3 home address. Ang home address na guys kuan ko Bulanan. Buhulan ako. Taga Sitio Puti, Barangay Putlongkang, Alicia, Bohol. Mani ang home address. Diyan guys, aghang present address guys. Na ako diri nagstay sa Barangay Sikatuna Village, Maamo Street. Di na ako magbutang guys ug sa address guys kay for security reason kay diya pala nay mga kuan ba nga wata kay ba mang di ko mabutang ug sa exact nga address kay nakipudyo ako diri. So bato ika-4 present address inja ika-5 facts about me. Insay hang paboritong color guys, ang paboritong color mo ni yellow. Imagine ang ganahang color guys, yellow. Inja pinakaganahan ng color yellow, ganahan po ko color pink. Pero yellow, ganahan jud ko yellow. So mga to guys. Tapos ika-6 nga facts about me. Status. Ako day guys karon hindi na ako single kay kuan ako taken. Kay kuan guys na anak ko uyab guys ba kuan. Di pa hinon mi dugay kuan. 6 months pa laman mi. 6 months pa mi sa among panaguyab. So matoy kaunam nga facts about me. Tapos guys pang 7 unsayang mga kanang paborito nga sudan. Tanang sudan guys nga naisabaw kasi mahilig ko naisabaw. Sinabawang isda, nilagang karni, basta naisabaw, favorite na guys. So mao to. Ika-8 guys. Unsay mga bawal nga pagkaon. Daghan una, bawal ko og shrimp kay allergy ko, bawal sa akong asthma. Bawal po ko kanang crab.
Nja, kuan. Bawal po ko mga aslum kay na ako'y hyperacidity. So guys, mao to yung mga bawal nga pagkaon. Shrimp o kuan. Shrimp o crab. Imbis may lami guys, may bawal. Bawal ko diha. Nja guys, mga sakit nga gipamati. Unsay mga sakit nga gipamati karon sa edad karon. Ilhan jud guys na tiguang na. Una ng sakit guys nga tud karon nga naapa. Kuan, asthma. Ubak ba? Nakoy nga ng sakit guys, na nakoy sakit pud nga insomnia. Diya karon nga nagka-pandemic na ako'y anxiety disorder, depression, naghan. Diya na ako'y kuan ka ng hyperacidity. Ug masipyat ko, makakaon ko ka ng aslum, mga acid nga na makalimot ko, mutukar agahang hyperacidity guys. So mga to guys, agang mga sakit nga gipamati. Unja guys, number 10 nga facts about me. Fast time. Ang fast time guys, ganahan ko mag kanta-kanta. Ganahan ko mag sayaw-sayaw. Bisag ang sayaw di ganahan na ho. Masayaw rin hapon guys, ganahan ko mag sayaw-sayaw. Sa TikTok. Masayaw po guys, ganahan ko kung magbasa-basa. Jakuan, mag-YouTube. Ano yung mga pastime. Diyan guys, number 11 facts about me. Unsay ang mga kahadlukan. Kani guys, daghang ko kahadlukan guys. Una, mahadlok ko og makakita ko og dugo. Okay na guys, og gahong dugo kay siyempre budget ko naman ko'y namantay monthly sickness. Mga nga na, okay na. Adyo lamang ko pakita dugo ka ng dugo sa laing tao nga kita ko on the spot nga nagkadugo ang tao sa nga tubangan. Di na kaya maka-Japan ko dana man ako mawadag. Buot mangurog ko nga di ma wasang kong galingan masabot basta makakita kog dugo sa laing tao mahadlok ko. Mao na yung number 1 kahadlokan guys. Nja mahadlok pod ko kanang sangidad karon. Sa dugay na ko sa Manila, mahadlok ko mo tawid. Sa daan, mahadlok ko taba ng tawid, magtabok-tabok sa daghang sakyanan, mangurog ko. Kay bawa ng mga banging soon guys, sila Florami, Tiri, kay bawa na sila Ate Monica, Ate Flodelisa na kay bawa na nga ako. Tawanan ko, mo tabok, mahadlok ko, di na kaya mo tabok-tabok nga ako rin isa. Kanang sa una guys, di ko ganahan mo kay mahadlok ko, mabiyahe ako rin isa. Diyan guys, magastusan po ko guys kaya na mga halimbawa, kanang na mga tabukon. Mangita man kong tricycle, bisag dulra, musakay ko para lamang ko itawid. Mahadlok ko guys, magtawid-tawid. Diyan. Napay laing kahadlokan guys, mahadlok ko og kanang kusog bitog uwan guys, mukalit og uwan kusog. Diyan mangit-kit ng kalibutan, diyan manay dagdag og kilat. Mako na guys, isa sa ang kahadlukan, marako ka ng mataranta, marako mabongbuang, labi nagmabtan ko sa gawas nga. Nakos gawas, nabtan ko guwa na rin kasuga, dyan ay dagdag o kilat. Mga ang kahadlukan guys. Dyan sa pa ba? Mahadlok ko ugod. Naibalhib ugwa basaod, mahadlok ko, hindi kuan, has. Mga ang kahadlukan. Ano pa ba yung kahadlukan? Mara to guys, sa kuan. Mga kadlukan. Diyan na pa po guys, facts about me. Di ko kamao mo make up. Diyan kuan. Bago pa ko nag-practice magkilay-kilay, di expert ko. Di ko practicing pa niyang kilay-kilay, di ko kamao mang make up. Diyan ako guys, kuan ra ko bulakaw ko kanda mang mulbo, mag lipstick. Kilay bago pa ko nag-practice. Enjoy guys. Di pa ko ganahan magsuot og sing-sing. Sa edad karon wa pa ko kasuhay nagsuot-suot kog sing-sing. Kay di ko ganahan. Enjoy.
Di po ko ganahan magbutang og color sang kuko kay gang kuko ganahan ko sang kuko pinapudpud na di ko ganahan og pinataas ang kuko. Magpahilo kong kuko guys pero di ko magpa-color kay di ko ganahan. Sa pa ba? Facts about myself. Napaday sa guys. Di day kompleto gang gabi di kompleto gang gabi guys basta wakoy kani muskit murag lami ning paminaw guys murag arang lami matug sa gabi ug nakoy muskit. Diyan guys maura to guys inaatpantang akuan nakaila na mo gamay na nga hasahang pagkaako. So maura to guys ang gi-share ninyo facts about me o nana mo'y gamay na hibawan about sa akong kagalingan. So maura to guys maura to ang gi-share karong gabi na kay mamalagi ko'y lain nga ikapuntin kay narama ko na risbay mao na kanahan ako maghimo na lamang kog ngana kay aron kong kanang makaila pud mo na gamay. So maura to salamat sa tanang-tanang ni support ang channel sa bago pa sang channel. Palihog lamang po kog subscribe kay daghan pa ko buhaton. Jaro pong ma-update mo guys o kanang mansara ko kay maabot og time guys mauli jud ko sa mga magkaaban ng pumisang anak mo nang palihog lamang po kog kuan guys kanang subaybay kay basin sa mga ganaan na po guys nga mo subaybay na maura to kay gabi na bye bye.